Kaslinya, mga higala si Ma'am Clea Guevara sa PhilHealth 11. Good morning, Ma'am Clea. Good morning, Ma'am Ren. Good Mhm. morning sa kanan. Yes po. Ma'am Clea, this month, November 2023, ang 31st National Children's Month. Ma'am Clea, mangutana lang ko, unsay mga nagkadiiyang benepisyo sa PhilHealth alang sa mga bata? Okay, ma'am, no? Generally, ma'am, tanan mang good benefits sa PhilHealth covered gid na or appeal gid na sa to ang mga ma-cover gid na to ang mga bata Mhm. or mga children, no? But natay specific packages nga special package, no? Designed gid siya for illnesses or kani mga sakit na common sa mga bata. So, natay lain-lain klase, ma'am, no? Under the Z benefits nato. Kanitong mga malubha na gyud, no, nga mga sakit. Mhm. Apil na diri ka ng mga sakit sa heart, no. So duha ka klase, ma'am, kaning heart disease common among children, kaning pathology of Fallot, no. So kani siya, ma'am, or TOF. Surgery ani under the Z benefits, ang case rate nato is 320,000. Tapos for ventricular septal defect under Z benefit gihapon 250,000 Mhm. ang pwedeng ma-avail. Tapos aduna po tayo ginatawag na benefit for leukemia, no, acute lymphocytic leukemia. Standard risk ni siya 500,000 ang ato ang package for case rate ani. And then when it comes to children with disabilities, napod tay benefit packages ani under gyapon siya sa ato ang Z program. Mhm. So ang lain-lain package ani, ma'am, una is katong adunay developmental disabilities mag-range from 5,276 to 3,626 ang coverage or case rate ana sa PhilHealth. For those with mobility impairments, 13,110 hangtod 163,540 ang pwedeng i-cover sa Mhm. PhilHealth. And then visual impairment, no? So ang coverage ani nato is 9,000 hangtod 31,920. And then for hearing impairment, again, this is disability, no, for children, 53,460 hangtod 67,100 ang pwedeng i-cover sa PhilHealth. So again, kanito lang na-mention ako, under the benefits siya, ma'am. So special package siya. Pwede lang nato ni ma-avail sa mga contracted na mga hospital. So diri sa to ang region, Davao City, SPMC ato ang contracted. Okay, sige po. Salamat kaayo, Ma'am Clea, sa pag isa-isa, no, sa mga benepisyo alang sa mga bata. Ma'am, balhin ko din kay naatay callers pikas linya na mangutana sa bahin sa PhilHealth. Atong i-welcome. Good morning, ma'am or sir. Good morning po. Yes, ma'am. Unsa tong pangalan ug taga-asa ta, ma'am? Good morning. Diri ko sa ma'am, sa Fatima Village, Mhm. Hada. Yes, ma'am. Naatay pangutana sa PhilHealth na si Ma'am Clea pikas linya. Go ahead po. Regarding po sa ma'am, ang ask ko lang po is, pwede ba if ever ba meron pong situation na sa isa ko po kasing kakilala is meron siyang partner na pila, tapos siya wala siyang PhilHealth. Mhm. Tapos buntis siya, pero nagsama sila ng 5 years. Pwede ba magamit ng ka-live-in partner niya, yung babae, yung PhilHealth ng partner niya? Okay. Ma'am Clea? Okay, ma'am. So, for dependent, ma'am, no, for beneficiaries, pwede na to ma-declare or makarga ang ato ang partner is legally married. So, kung live-in partner, ma'am, dili siya pwede yung himo nga dependent ni. So, mahulog na sa correct yun ang inyuhang membership sa PhilHealth para ma-avail ninyo ang benefit. Okay. Ma'am Hada? Okay po. Sige po. So, Napakay question, ma'am. Wala naman po. Okay. Yun lang po yung question ko. Sige po. Thank you kaayo, Ma'am Hada diya sa Fatima Village. Good morning. Sige po. Thank you po. Sige po. Ayan. Salamat, Ma'am Clea, sa pagtubag sa pangutana ni Ma'am Hada. Ma'am, balhin ko din sa update. Kumusta karon ang PhilHealth system, ma'am? Na mga nangutana sama ni Sang Verde o kay Atos, open na ba daw or balik operation na ba daw ang office sa Davao sa PhilHealth, ma'am? Okay, ma'am. So, open man sa ma'am Brent, no? Mhm. Wala man sa nagsirado gid sa to ang offices. Mhm. Sa tuwa lang is nagkaroon gid sa og system downtime. So karon, ma'am, ginahinay na siya nabalik, no. So
dili lang gyud tanan pa transaction ang makuha dayon, pero pwede sila makipag-transact, pwede sila moadto sa atong offices, no, for their PhilHealth concern. Okay, thank you ma'am. Balhin ko sa pangutana ni Ma'am Michelle Gigato, taga Davao City. Pwede ba daw niya gamiton ang PhilHealth sa iyahang bana nga wala man daw nagamit sukad nga naghulog sila 2 years kapin na pero naundang daw sila og hulog last July 31, 2022 ma'am. Magamit pa ba daw to niya nga November naman daw unya mga nakpud siya ma'am? Magamit niya, ma'am, kay naa sa immediate eligibility, automatic maka-avail man gyud no. But kailangan gihapon niya bayaran to iyahang missed period. Kasi pwede siya sinidon sa PhilHealth. Kung for example, maka-avail siya karon, unya makita nga wala kay bayad siyang contribution. Okay, sige po. Salamat Ma'am Clea. Napa ba mo'y mga dugang anunsyo di asin yung opisina karon ma'am? Siguro, ma'am Renz, wala bantay present yun, no, nga like your announcements, pero padayon lang gihapon na to ang pag-remind sa mga members na magbayad sa inahang contribution. So, karon no na sa fourth quarter, and at the same time, no, nga magpadayon gihapon sa magpa-register sa konsulta, no, kung wala pa tayo pa-register. Okay, sige po. Ma'am Clea, salamat kayo sa mong panahon ma'am and happy weekend po. God bless Ma'am Clea. Maraming salamat na. May hunta.